Wala patya si Satanas. Wala patya sa Dios si Satanas kay girespeto sa Ginoo ang gawas nun nga kabubuton, free will. Ug ang mortal nga kinaiya sa mga anghel. Itugot ang Ginoo sa mga pagsulay aron mapalig-on ang atong pagtuo o mapadayag ang iyang mas dako nga gahom ug kaayo nga kanato. Dili mamatay ang mga espiritual nga binuhat kay gimugna sa Dios si Satanas isip usa ka maayo nga anghel sa sinugdanan. Tungod kay lunsay nga espiritu ang mga anghel, wala sila'y pisikal nga lawas o dili sila mamatay. Bisan pa sa iyang pagrebilde, girespeto sa Dios ang mortal nga kinaiya nga iyang gihatag kaniya. Ang Katesismo sa Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church 395, gitugutan sa Dios ang mga daotang buhat ni Satanas isip bahin sa iyang misteryong plano. Kining mga pagsulaya nagsilbi aron maputli ang pagtuo sa tao o papamatud-an ang atong pagkamaunungon sa Dios. Sa Roma 8:28, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong mahigugma kaniya sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Mga sa San Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Gusto sa Dios nga ang iyang mga binuhat musimba ug mahigugma kaniya sa gawas nun nga paagi dili kaysa pinugos. Ang Dios adunay tukmang panahon sa hustisya kaysa gipadayag 20 Gs ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre. Diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta didto sakiton sila adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan. Daghang salamat sa ato mga subscribers nga murag hapit na 50K ka mga subscribers. Salamat sa inyong mga pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Kay kining pulong sa Ginoo mao man ni ato ang spiritual food inadlaw nga pagkaon sa tong kalag. Ug daghang salamat Brad Brigido Ver Odanisa diya sa Kingdom of Saudi Arabia.